Pulis sa barangay, kini ang programa sa kapulisan nga gipahugtan sa Lapu-Lapu City Police Office sa Binulan nga Tigom. Ilang gituki ang mga isyu nga naglambigit sa kabarangayan, lakip na ang iligal nga drogas. Sa matag barangay, adunay usa ka pulis nga nakatutok sa mga kalihukan. Sila ang direktang kontak sa katawhan ug ang mga opisyal sa barangay. Sila usab ang paninglan kung mapakyas sa paghimo sa tahas sa gisangon kanila. Gihangop sa mga opisyal sa barangay ang naasoyng programa sa kapulisan. Silang mga kuha na to sa PCR pod ng mga tao. Kay yes sir. Sila tong mobilizer ba kay ug unsay mga programa sa PCR para nga down to community gid ang programa. Sila atong itap para mga mukuan sa barangay. Dako jud kaayo og diferensya no og naagi pulis no. Like kanang mo bisita sa ato ang mga drug surrenderer no nga visible makita gyud nato sa ato ang kasityuhan nga with kana bang coordination with the police and the BPSO